Ah, wala tayo. Ako nguyab na jatay. Override mo lang. Ha? Napasok lang to. Parts, yung parts, nainin niya. Ano siya ba kung ninya? Di na lang siya na. Ayun nga, malay. Yan sa may pong niya. Ay, gulgul mo na mayo. Agaw, to agaw. Gaw, mapat ko na si Amo, gaw. Babi, mapat ko na si Amo, babi. Ha? Mapat si Amo. Kasi kung kasi out, ako sa diri size na. Buang nga, good. Kapilil siya. Mapat ko na si Amo. Aba. Amo mo gyud. Asa man si... Akong babes, nakuha lagi. Ha? Kawat. Kasi ko na kon. Oo. Asa man siya, nakuha lagi. Asa man si Babe? Nalawayan bi. Where are you? Wala mo mo, suduha. Ha? Oh. Lupit, mapas eh. Mapas ko na siya, ano? Ni-text ani mo? Di, alis siya maging. Nga ito. Init sa kayo eh. Langoy ko no pang. Mapas ko no amo. Siya sa alas 3, alas 3, alas 5. Kisa man? Oh, nyara. Gede-gede pa nga buang dito. Langoy cu. Mana bago pang YouTube jabber, magdugay ta wala ka YouTube ra. To dito. Imi siya ka dos. Siya ka dos. Muna na.